dayon nun. Saan masab mga maghuna-huna, utro man sa huna-huna, God. Gusto unta ko ma-eskwela. Uy, kanting mo? Hala, uy! Hala, kanting tuon! Kanting pa man kanting. Hala, maama sigurong ipangita nilang tiban og ni Goliath. Mao tingali ni. Ato yung nasa tiban og si Goliath. Hala, wa man nahigot. Tana, ato sa tiban og si Goliath na. Dali. Wadi anoy! Wa! Nakaw na lang dali! Sige! Kita ni mo? Wa lagi noy, di man to paingon. Ambot. Gusto kayong dagang kandingan, murang kabayo. Tingalig ni suot dito noy. Pagkitaw na to. Sige! Tay! Tiban, Goliath! Uy, kanding ako. Nangita mo sa kanting tiban? Oh, nakitaan ba ninyo? Tingalig mo mo nalabyan nga katong taas kay sungay. Wa nga to ay. Ha? Ut sa binibo day. Naman to'y pintik-pintik nga puti og itom. Ha? Oh, Kung mao na noy, mao to. tara, pagkitaw na to. Dali! O sige. Kini nay, kaysa man tong giingon ni tatay nga dunay bisita mo abot. Ang iya ko nung agawon. Muanhe kay mutana og luti. Tagiyabas panagatan. Nya, iya man sa tong gisgutan nay katong anak niya agawon, katong ulitaw ko no ba. Giingna na ba mi ni tatay gahapon nay nga palimpyuhan ko nung taas, nya patauran sa kuno kurtina ang bintana. Maubitaw. Kay dato man ang mamisita dinhi. Kalain sa danang tatay nay uy. Mura man siyag nagpasabot nga iyaming ipakita ng anak sa iyang agawon. Da, tagdo naman na ninyo inyong amahan. Tungod lang na sa iyang kalagot ni Tiban og ni Goliath. Kain, ka na mga dato? Ka na pahitason kay kadaghanan? Digid nung ko anak, nay. Parehas gi mong gwapa. Siguro doon na magtrato no. Si Flor noon, doon na. Ikaw noon. Bato para ta ha. Kagwapa gini nyo na, sahi sa paglitrato. Mas gwapo yung personal. Buyag, bisag di tinuod. Karon kay nakakita na ko ninyo personal. Kung mapalit kini papa ninyo mga yuta. Kada Sabado Domingo niyan ako. Ang kanding. Huh? Kanding. Kanding? Oh. Kuha dito suga ka. Uy, di lang ta magsuka. Ha? Kay umag kita ang kanding na to, budagan na ba na? Diba? Diin magkatunggikan sa tingog. Ang tingog sa kanding Goliath. Borag, dito napita ni Tiban, oh. Dito gyud napita. Tana, maghinay lang ta.
Basta dinhirag yun to, Noy. Dinhirag yun to. Ini. Saan ito pagkakita ang ngit-ngit man kayo? Kuha dito suga ko. Para magklaro na to. Sige, kuha dito. Watas ako din, ha? Oo. Ikaw ano ko suga. Oo. Wata lang ko riyan, Noy. Oo. Ito ba? Noy, dara suga, Noy. Ben. Oh. Mas mayo ay ipadolos kong ilong kay mapuno tas tukulingan na. Eh mayo ra makita na tong kandinga. Ano? Ikay daso ga. Nya magbuwag-buwag tagpangita. Ina, pidaan eh. Ikaw na lidah kay kuha mo tag suga. Ari ko dire. Dito ka. Oh, sige. Dadan suga ha. Oh, sige. Sige. Oh, sige, Noy. Oh. Oh, sige. Pangita agad ha. Oh, Noy. Sige. Bitiban! Pagdali! Ngano? Noy! Ha? Oh. Bitiban! Daw dili ka to, ah! Kwarta ka, Noy! Dali kulit. Noy! Gayong ikaw ni. Asaw tayo dito ko tas pay. Sige. Ha? Eh, Narotos ba yun, Noy? ilapay ng suga. Diba? Lydia! Kwartahan eh! Oh, kulit. Naghubog ko dito kay paningin kong kalasan ng kota. Asan ang butang? Ano yung tibutan mo eh? Oh, sige. Sige. Kulit. Sino ito mo? Natog na. Oh, Noy! Natuog na! Hago ka sa lupot! Kwarta na! Kwarta na gini! Noy! Dato na kita ninipis ko sa akong kulit. Dato na ta. Tinood na, Noy eh! Bisa ako, Noy! Kikulbaan ko! Huwag kong kasabot sa kong feeling. Tanaw na to. Tanaw na to, usap. Sige, Noy! Hinay, hinay. Tagil. Kwarta! Sarap! Kulit. Noy! Sa may itong buhato, niningadagan man ni kayo. Oh! Unsa og pamandi ay di mamalita mag-isputing na tayo ni Noy. Ang sunod, ano Tiboy? Nagkapa-kapa ang fried chicken. Wow, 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 wow. Nanghunaw na ka? Ha? Ay, lagpanghunaw. Hoy, pila ng kamote mo. Unya, ang atong kanon na himan to na ako nabot na atong kanon. Dara. Oh. Dara. Ang atong kanon, giputos las dahon. Ha? Okay, bari din na. Oh, sige. Unya, mangaon dayon ta. Uy, niya may kabaryos atong kanon. Magaw na ta. Oo ta? Kadiyo to na. Asa man eh? Preubira na na to, rudugay mo horot. Oh, sige. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Karon atong piyongon ng atong mga mata ug magampo kita. Karon padayon sa pagpiyong sa atong mga mata. Padayon sa pagpiyong sa atong mga mata. Padayon sa pagpiyong sa atong mga mata.
Padayon sa pagpiyong ang tudwa na'y mata-mata. Padayon sa pagpiyong sa atong mga mata. Padayon ka mo. Padayon. Nangaon naman ito, mangaon tao eh. Wapay! Wapay may mga ulo! Nangaon na mo. Wapay lagi! Timoy, para sa ding floor, di ba? Sa, oh. Di ba rin? Pagtarong mo ha. Pagtarong mo. Tug-ani ko ninyo ug diin mo kwarta. Dili ko makatuo nga makapamalit mo rin eh. Saan ko inyong trabaho? Mga supporteriro naman mo. Ang iyong pangwarta na naman sa sementeryo. Timoy, ay lang kahadlok. Ayaw pagdudak kay wa ni mangawat si Goliath. Hilom na lang ni Timoy. Just keep your mouth shut and keep your eyes open. Lagi, Nay. Unsa ba ni inyong panag-istoryahan? Ang kapunay man lang mo giskot ni Ricky. Kuan man gud, Nay. Nag-ingon man gud si Ricky nga mag-anhian ko nun siya kada Sabado. Nagtuog yun ko, Nay, nga si Flor may tuyo ato. Hoy, dili ba ya ako ha? Ikaw ba ya? Hoy, hoy. Ay mo pagunaan ni Ana ha? Dili mo angayan nila. Mga dato to sila. Sige, pangatuog na mo. Sige na. Tuog ka. Kasikas man ang imo sabot way katulganay. Ikaw rin na tug. Oy, ikaw ra. Tugod. Tuog ako. Nay. Nay. Mga tug ba lang sa tanoy? Ugma na ito ko ang baldi, oy. Buwang ka diha. Siya mga tuog. Matuog ka diha. Kuwao niya naglae ng... Sa ka ba? Ato ginambantayan, di kita mga tuog. Ita. Ita. Ahak! Di ko mo toong sigot nagbutangan na ito, ban. Laing kanding nagbutangan na. Lain yun. Kung mao ka na Goliath. Wa gitingali mo ni sigot kagabi. Doon, oy. Nagtuko nga laing kanding ang nangitlog na ang atong balde. Basta pa ita na, eh. Chambalan na ito Goliath nga nagian ni got ka ng baldiha. Ngayon sa umna, tunoy nga, wala na rabag yung kwarta taon. Sige lang. Ang ko na itong baldi. Baldi ang itong kandi ng itlog ng baldiha. Kalderitaso ko ito. Hoy! Hay naman na. Diin ka mo itong kwarta ha. Pakanon taro mag-ubot saging. Malik lang siguro, tas minteryo na ito ba, oy. Pila na kagabi nga wata ito, ginatang atong kandinga. Huwag yun mo balik. Mamalik lang tas minteryo na, eh. Goliath. Alisto mo ha. Dili kayo mo makahatag og kwarta. Ayaw na magpamuli din ha. Bitiban! Luy, padang pisi! Ano Goliath? Luy, tuwan dito kading. Ha, kamat. Tuwan dito, pagkuwag pisi dito. Mo rito. Oh, Okay na lang. Ito. Padali, Luy, padali. Oh, dalam pisi. Kaman na pitagan eh. Tuwan dito, Luy. O, tara.